Bagong low pressure area na sigpatan sa 500 kilometers east sa Hinatuan, Surigao del Sur kaganinang alas 4 sa buntag. Matod sa pag-asa nga ang LPA gamay ra og posibilidad nga mahimong bagyo apan makasinati og mapanganuron nga kalangitan og hinay ngadto sa kusog nga pag-uwan og panugdog og kilat ang Metro Manila, Central Luzon, Cagayan Valley, Bicol, Calabarzon ug Mimaropa. Kauban nato karon si Engineer Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Oscar, unsay masinati nato dinhi sa Central Visayas? Low pressure area was estimated nga na kini mamutang sa galayong 500 kilometros silang ang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Dinis dakbayan og lalawigan sa Sugbo. Masinati natong manag-umong nga kalangitan hinuon dunay adlaw mga bagkita. Inubadan usab kinig makusog-kusog o mga pangulan karong hapon ingon man gabi. Karong adlaw kini hangtod kini sa Sabado. Maayong panahon unya dunay manag-umong nga kalangitan lubanan usab kinig mahinay nga pangulan sa hapon gipagikan sa Domingo ngadto na sa Martes. Ang tagpinaran usab dunay kitay manag-umong nga kalangitan lubanan sa kinig kusog nga pangulan. Arong adlaw hangtod daw sab kini sa Sabado. Pangaluron ng kalangitan, unya human ini dunay kahayag sa adlaw o ingon man maayong panahon gikan sa Lunes ngadto na sa Martes. Ang dubagiti mapangaluron kadtos manag-umon nga kalangitan lubanan kini makusog-kusog nga pangulan ug human panglulog kilat karong adlaw. Human ini dunay kini makusog nga pangulan gikan sa hapon, gikan sa Biyernes ngadto na sa Lunes. Ayo atong panahon sa Martes. Mahinay nga atos panasang kusog nga hangin gikan sa amihan ng silangan ng Muros ug atong dagat sa baybayunan ini kasarangan nga tunas pagkabaluron. Gikan buhatas Pag-asa, Oscar Tabada. Salamat, Engineer Oscar Tabada. Samtang ang Pag-asa miingon nga gikatakdang tulo ngadto sa 4 ka bagyo ang mosulod sa nasod sa sunod buwan.